ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Ada ka gaya man paray. Wen paray, imaya ka dagos ito balayaw. Imbilin mo kanikwaraw nga umaya ka dagas. Wen. Imbilin mo pa yung alag na ito'y panabaskaw. Iso nga inasak pa sa akin may. Talaga natulnog ka paray. Uriman manuti kumparek no kasta. Anyaya ti paramid mo kanya paray. Umay ka paray. Suburot ka tayo pakita ti paramid ka. Amumot kanya kung paray. Talaga natulnuga ka kung paray. Amok deta. Iso nga ron apinayaman ka. Apay nga ta, Maray. Wen nga rod maray. Apay nga ta. Anya nga ta ti aramiden da kapitan kan kabadong di ta igit ti kalsada. Tay tamo nga rod ti burbur tsa kanyak maray. At damot nakasalikad a panabas ijay sikat ni kabadong. An-anwen na nga ta. Ne, kitaem, adda itudtudo ni kapitan. Ha? Anya nga ta ti tudtudo na. Adda pagtungtungtungan da. Ti kunam kiday. At damanen ipaaramid ni Kapitan kin ni Badungkaw. Anya ngay day ta nga iparamid na. May bayan tayo dan maray. Saan tayo dan akitaan? Anya ngay nga ron ti kitaan ta. Day man nasikugan abaa. Isuka da tamagmag na. Na, apay, awan la sabalin ang makitam, ang mabalin ang pag-istoryaan ta. Day tapay mo't padak abaak. Ay namaray, saan arumbang amasaktan ka? Ta saan mo't asikaday ta? At pamunti sa ba? Wen paray. Day taman na Nagkadua. Talaga dadakkel pa ti bunga na. Kay, gudwa-gudwa ka. Gudwa-gudwain nga. Ay, sana ya. Kunak ano pagbibingayan tayo. Saan? Bagkatam mo tinataba masaba. Kay, pangipanangay paray. Bagkatam tasurutan na. Entay, apay dito saba, dito kusina. Dayta? Wen, nangalam iti daytoy. Saan kalatan nga agtagtagaray? Na, mas daawak ngamen. Taawan mo't mulam asaba. Nalaingak nga agdiskarte ba nang? Iso nga imad na ti bunga ti saba dito'y balay. Na, ison samat daytoy jabagbagkaten ni pari badong. Nakita? Wen, nakitak itay ni kabadong nga dabagbagkaten na asaba. Kunak no di mo nakita Nakitak pa'y atiniba ni pari badong. No ada agdamag. Ibagamlatan nga awan nakita. Na, apay nga agliba ka kat nakitak nga road. Aguli makan. Di mo pa'y kaya nga dakanin tayo asaba kadakwaraw. Ayan na nga, bingay mo sa baba daw. Adaya mo't bingay ka. Na, apay nga awan, kano nakita mi kin ni Marikwa ng at tinubam di sa ba? Why, yung patibakan niya ni Parinteng. Kalpasan na, binagkat mo nga inyaway, di niya balay da. Why, day sutibilin na. Na, rumbang kumaa nga imbingayan na kamag. Urisanay. Babay mo ta. Kano padpadaanan tayo nga agkakaaruba day tasa ba? Tano maluaw, pagbibingayan tayo. May amo na kukulaang ni Parinteng. Ay saan mo't amabalin na? Kukuha na lang. Day suka nga ron, ti Kapitan. Awawatim lang ta. Maribanang, adaman la ang damagan ni Marituyang ken ka. Ne, anya day taaya kukumare. Si kaman langan Marituyang ti agdamag, tamas na turturod ka. Damagan may, no apay abinukbukudan meten ni Kapitan jay papaluuman tayo asaba di taigit ti kalsada. Ibingayan na kami kumamot Ay na, katno day tati ibagbagakken kwa na. Ramanan mimot at ibunga day ta asaba. No nasamit, wano saan, wano na alsa maray. Sigurado anasam Niinting man. Kaya't na, kukwa na laeng. Sapay ni Badong ko ti imbaon na anang teba.
Ay, Ibagbaga dagiti nakakita ama naging bubukod ni Badong mao marituyang. Oh, makita yu dayta. Nibadong ko'y tantidakos, imbes ani kapitan. Enteng, an-anwam ngay dayta nagado asaba. Saan mat ang mabalin asidaan? Angkal, ako nga't samot nga anday. Jakban amukan ko na. Anya saan mo nga mo? Na, Awan ti sidaan. Isuan na pudot ti ulaw. Ha? Isumot lagayam nga amin nga igaman ni anday. Kat uray lang maipruwa. ay, waro, umasidig ka kanyak. Apay angkal, Umasidig ka ta, aday pagak. iba ka mo na. Oh, Ha? na, apay nga katawa ka? Makikiyak di tarasahas mo angkal. Naawatan ti niya rasas ka. Unang kal, nawatak. Nangigmuan na lain. Unang kal, nangagaw. Ay, nag-araramidam ngay. Ingkan ah. Unang kal, inakaw. Na. Enteng, sa dino tinangibaunam ka ni Kwarog. Ah, Apay arim marmatan. di ka man natagari. Inton agsublay. Adan awit na asidaan. Angkal, Adakan. Nagbiit ka. awan natiliw ko ang manaw. Apay ngay? Kinamat-kamat ko di manaw. Hindi ko an, tiniliw kaon. Nangaroon ngay. Kilat ang nagparangmut di aking kukwa. Agung ungay. Ay, nagtakrot man. Tiniliw mo ko man sa mo intaray adagos. Nagnerbiyosak mata ng kail. Iso ating maraya kon O, naikan. Kunak man no naturad ka. Naturid da kiday. Ngamsanitan. Naksayanan ti kinaturid kao. At damot ngamin igam na panabas di laki nga aking manaw. Yay. Narigat ti matagbat. Sapay agur-uray ni antim itiluto na sidaan. Sa balilangan ti baon mau. Ay, naturad ka ba't pari ba daw? Katuan mo ta. Naturidak. Ay, ni Kwarog tinatakrot. Siya, agnanayo nak ang naturay paray. Uray na ipasangom kanyak dagiti nagdadakkel a buhaya sa anak ang mabutang. Ay, grabe matituran mo. At daya mo't atras sa kakalaban. Biliba ko na. Sigod ngamin paray ang naturidak. Ay, itistingin taman no, naturad ka mutlaan. Ay katuan na. Ibagam, no niya taramiday. Ay, ka man agtiliw iti manok. Jay dakkel ka nalukmig. Day talang. Ay, wan, dito lang. Kahit itan. Ay, wan eh. Panagnagaking ka, ti kinaturid ko paray. Urayan nak dito, ta isang puwit ko yung manok ang matiliw ka. Papanam, tatabataw. Panagnagaking ni kumpare ngayon tayong ang naturidak, Kwarog. Ha? Kasano nga ramidan day ta? Mapanak agtiliw iti manok. Agtiliw ka iti manaw? Wain, mala. Inakaw, tama pa naman mang kita iti tiliwag ka manok. Day, apay nga ito tiniliw matlatan ni Kabadong di agjag-jaging amanaw. Naglaing ni Badong kong agtiliwan niya. Naragsak ka? Kas makita mo maray. Uray lakay ni Badong kaw. Kabailan na latat agtiliw iti manaw. Apay, di mo damagan, di tabage, maray, numanok yun, di tiniliw na. Kay turay man damagak dito'y bagik maray. Diyak mo masungbatan. Kan apay at tiniliw na. Si Dan mi siguro Kukwayo ay di manok. Ay na nakakulong amin dagiti tarakan mi amanok maray. Kat apay nga rod at tiniliw na, di manok. Damagak to day takin ni Badong kaw no agaway. Ay, agruwa mo day taabadong mo Agalamutan iti saan na ako kwa. Ay, agyaman na pare. Thank you very much. Ay, basta si ka paray. Awan ti saan kong aramiday. Anya, bilib ka kanya kan. Ay, believe ako na talaga. Talaga ang naturad ka. Kung naking kagay. Itatanayawat mo ti agpaparaw ang manok. Agawitan. Mala, agawit ang arudin paray. Agure ka. Agyaman na ka. Ha? Gapukan ka katada sidaan mi kanibanang. Hanggang bilib ka talaga kanya kon paray. Ay, perme. Believe ka talaga. Kuya, bilib kanya ko ni parinday.
Ayan day tiniliw mo amanaw. Hintad ko na ni Parinteng. Isungag bilib kanya ka tuyan. Hintad mo kan kuana? Imbaon na katiliwag di manaw tapno panagnagak ang naturida. Kahit inaramid mo man. Ay kawin na. Pinagnagak nga rin ang naturida. Wan, napanagnakam ang naturod ka. Ngam dakas mo ti imahim ka dagiti tattao ang nakakitakan ka. Ha? Ay, ada nakakita kanya kaya. Na, kano pag-istoryaan da kan asika, kat ag tatakaw iti manok. Anya? Ay, isa na mabali na. Sinurot ko lang mitibili ni Parinteng. Maray, agrik-reklamo jay lakay nga kinkukwa iti manok at inilew ni Badong Mau. Ay, sus, kunakun ka. Apay ngamin, abastalatan agtiliw iti manok, asaan namot ako kwa? Imbaon ka nung arod ni Kapitan. Anya, Problema ita no ireklamo da talaga ni Badungkaw. ayun, napan nagreklamo jay lakay, iyo barangay hall, Maray. Hindi, Kapitan, ati aking basol maray. Kano imbaon na ni Badungkaw. Kasano daytan, Inteng. Nagreklamon di akin kupwa iti manok. Ni pare ba dong ti sumungbat? Kat no si katinang ibaon kan kuana. Diyak aminin asak. Apay nga aminak ngay. Ay, di ka lang mabain iti kasta nga aramid mo. Oho. Apay ang mabain na kumakit makasid sila nga ron iti manok. Mapan ka kano iti barangay haul. Mapan kan, Inteng. Inton bigat pun. Mapan ka, wano saan? Ay saan? Apay apilitin na mapanood jak kaya ti mapan. Kuwarog, Abayan tay. ing kaalaan jay balunat ko. Wanan tay. Ay saan parang? Mapanak iti barangay hall. Inak ko man alan ti balunat kay. Ay saan? Saan? Nasakit ti mabalunod. Amok Ay, ingka ni Jay Barangay Hall, Badong. Papayaban da kay Jay. Ay, aguray kami te. Aldawon, kababain no pagurayom dagiti o opisyal ijay. Ay, yan nga tayo, tibagada kanya. Na, damagampay lang. Siyempre dagiti basol nga nararamid mo. Ay, imbaon naklang man ni Parinteng. Basol yo adwa. Kasanungay kapitan, kat si kamati itudtudo ni Kabadong amang ibabaon kenkwa ng agaramid iti maday. Pare ba dong? Ay, talaga mga imbaon naklang, pare. Kabadong, mabalin ka di nga ito dumanon, no asino tinangibaon ken ka amang tebba ijay saba ken agtiliw iti manok. Ni nga rod Parinteng. Na. Ni Parinteng, awanan di sa balipay. Sika kano talaga, kapitan. Ha? Daman naskin na madusa dito. Awan sa balay, no saan na dayta, kapitan. Da. Ketun talaga. Ngam adamot sungsong batam, Kabadong. Ammom adakas, inaramid mo pailaang. Kaya't kulaang mit apanagnikan ang naturidak, maray. Dua kayo kan ni kapitan nga adda sungsong batan na. Ay, jak surutay na giti. Baga na ito akong pare. Na. Kastoy mo ilagayam, ti maganap daw. May babainat pa'y. Kuha, pare, kastunay. Agpakawan ka ije nakabasulam. No kastakit, agpakawan ka mga rod kanya ka. Pare. Una, day talagayam only. Saan lang agpakawan ti aramiden yo? Naska nasaan yun nga ulitin ti inaramid daw apan nagbiddaw. Umanugot ka iti singasing ni kagawad ko nang. Ay, kit win pare. Kukumaray, agsisina tayon tan nakasangpet tayo mo tan dito'y palingkay. Nay, kunak man no agkukuyog tayo atalo. Isumat day tati amok. Ay, ado ti gatango. Kasta aya, sa bagay, 5 kilo na ang matabagas kan tinapa tigatanga. Siyak, nakuklaan mo tabasik. Oh, kitain nyo man, dagita lang ti gatangan niyaw. Apay maray, anya aya tigatangam. Punwag, dayto'y awit ko abas kay kukumaray. Nagbasit mo day taawit mo abaskay. Nadapay dito'y bulsak ti doa supaw. Gumulpi ak iti kanon mi kinibadungkaw kukumaray. Ay kasta marituyan. Ay kat suminat ang arudan marikwanan.
Wunan sige nga raw, marituyang. Agsisina tayo. Tayo na, kwaraw. Agawin tayo ni Kabildatan. Wen nga rod, kwarog. Aldawan, jakpay nakaluto. Ay, agungat tumanan ni uncle mo. No jak makaluto iti husto nga oras. Naguray tayo pa iti pasahiraos. Dudwa kayo lang, mate. Ay, tulod na kami latan. Awan malugiak iti gasolina. Sa pinagnina ita ti gasolina. Kahit manupay nga ron pasaheros, te urayan tayo. Talupay Ha? Ay, sos. Ay, aldawak to na makaawid. Sige, mapantayaw. Bayadan yung ati pliti ko matitalupay pasahiraw. Ah, pangalaan mi nga iti pagbayad may. Ay, kwaraw! Ay, nagaduti kargak! Ay, tulungan ka na. Mabalay nga itulod na kijay balay, arkilaang kan. Ay, katuwa na. Intatago sa akin. Ay, kwarog. Kasano kami ngayon? Ado ti karga ko kumaray, ado nga men ti pinalingkay. Naglukan kayo niti sa bali at tricycle. Da kami pa yun nga imuna ti aglugan iti sabali at tricycle. Awang gayang pagarkilayaw. Tulod ni Kwarog ni Marituyang, taad na pagarkilana. Ay, uray kumamat. No ijay latan tok-tok ti tricycle tinangiluganan na kadata. Buwan nga rod uray ijayak latta kumandalig. Mayatak latta kumamad. Ay, ano santan marikwanang. Taawan mo't ngamin makukwartata. Aguray talatan dito iti sumaro na pila. Ngam, manupay ngay nga oras nga aguray ta. Ay unay mo dekan. Manong nga oras ka anak ipalingki? Ay, saan kan nga agreklamo? Tanagrigat ti aguray iti pagluganan. Kasanuan na rigat kat adam ti tricycle ni Kwarog. Saan na nga ron akayat ti agitulod no saan mo nga arkilaan? Na, apay nga yakas ta? Ay, day ka anakam ti ungtap. Sana siya. Sinurwak matanas kan akasyan na dagiti ba? Bakit? Kan mang 1080 discount? Ay, nagsayat kang kwaraw. Inyo nagmupay dito balay mi, da kita pinalingkin ni na matuya. Nasing patagayam tata ba daw? Good boy ta. Nagadudag ito inyo nagkaw aginat gahatang ni Nana Tuyang. Why, tadagayam igatang na. Mapana ka tata ba daw? Pagyaman na ka kwaraw, iti kinaanos mau. Imala ka talaga, kina uncle mau. Naanos kayaw, adwa. Na, ayan ngay ni kwaraw. Ay, nagawi din Nagawi dahin. Kano saan na pa ngayon ti Jebarya? Nya, adda bariyam? Lima gasot gented ka. Dua gasot tay ko na ng arkila. Nagapapuramit napimanaw. Ay, naglokon na ya kwaraw. Sapay imbaga ka nakasingsing pay. Nasingpet ti kasta. Unak pa nga imala kina uncle na, iti kinasingpit na. Ay, makitak lang na ya kwaraw. Singirak Jebarya. Ay umay taman Kwarog. Apangangkay. Anya di impulong ni antim kanyak. Anya maninday ta? Saan mo kano nga inlugan ida? At tangarod intulod ko pasahiros ka nga do ti kwartana. Kunakmet kan ka, saan mo ang mabalin apil-pilin ti pasahiros mo? Awan nga rod kwarta daan tay ang kail. Amok ngagpailibrin to manain. Oh, ay inton maminsan, saan kan nga agpili-pili iti pasahiros Ay, narigat mo't ano, itulod ko ti awang kwartana. Ay ibaon ka man? Pangibaw nam kanya. Ijetirsi na ni kagawat ko anak. Igatangan nak iti pumada. Day talaga yan. Ngam numaigatangan ka iti pumadam. Awanin basol ko Awan tun, nairisin. Ayan nga ti barya ti kwartak kagawad. Anya abarya nga ibagbagam. Sa nga gasot ti kwartak. Sa nga gasot aya. Kunak man no ba intilaang. Uy, sa nga gasot mo't Nay, ijakpot nakita analaeng. Idad mo ti barya. Agururay ni Uncle Kao. Ay, wan.
Mabiit laeng tamang bilang ak iti barya. Na may sarak ni kagawad ko anang. Bisa ba hindi lang di kwartak, imbaga kasagasaw. Iso abinaryanak. Naglakalayang gaya mamamaysa ni kagawad ko anang. Waraw! Ha? Nanatuyang? Minaysaam ni Marikwanang. Ha? O daya matimbagak. Nangagkaw jay imbagam. Awan imbagbagak. Naskan nga itad mo jay baryak, idi nagpaituludakan ka. Awan malagi po abaryam. Itad mo unusan! Awan itid ko ken ka. Na, apay nga umadayo ka ngay? Itarayan ka. Saan ka tumaray? Waraw! Nakitak mo't ating maray ni Kwarog, maray. Ay namaray, intarayan nak, ta siningir ko jay saan na nga intad abaryak. Na may saan na kano kasta. Uray si kamaray, nabaysaan na kamut. Kasanum ana ibaga dayta? Kaano nasabat ka? Kaanangag ko jay imbaga na namaysaan na ka. Gaputa binaryaan pa'y jay kwartana. Kunakon ka. Ay, nalaing amang loko da jay akwarog maray. Ay nagalasan ti aramid na. Oray jay barya nga ro, di na kaya nga itag. Naglukon dayta akaanakan ni Kapitan. Tanod pa'y ko lang Lukwon na, dagiti kabarangayan na. Di na mga rod pelpel yan tiluklukon na. Uray babakag lukon na. Nagtaraki kalat talagang kail. Siguro ba't? Apa italaga amaw? Mas timaraki ka itan. Sana ka lumaklakayan niya. Ubing kakit di Ay, kasta. Amum adayawan ti angkel mo. Ang kail. No, No may danana tuyang kan kagawad ko nang agreklamo kan ka. Saan mo idadangdanggan apay ko ma, no may dagreklamaw. Amumatanda kita babakit. Agkabawdan. Ay, kawan. Kumpurmilatan ti dida mapampanunawt. Kagagangay ti bumakit. Ang kail. Edda ka di ba'y pangibaunam kanya? Ay, awadon. Ang sakbay apumanaw ka. Ay, ulit man di imbagam kanina. Di ko nakataraki ka, ang kail. Ay, nagmayat adenggan. Paubingan nak. Taraki ka lang arudan. Nagwapo ka ba? Ay! Nang runa kat nakapumada ka. Ay, na. Ay, mabalin nga agaram iti balasangan niya. Perfect niya. Nangagkaw ti imbagam. Ay, nangagayab ni Antim. Ay, kunak manwad na tultulang nan. Mangag nalatamit gayam ti pagsarsaritaan ta dito salas. Nga uray adday di kusina. Ay, awanan ba daw? Daksamutan maala jay baryakin ni Kwaraw. Tapi asan ngay? Idi dinamag ka. Timaraya dagaws. Saan na nasaya, day tanga aramid. Kaanakan pa yung mga ti Kapitan. Minaysaan na pa'y ani Marikwanang. Ay, agasam day tanga aramid na ngay. Number 1 na kagawad, lukwin na. Mare, amum ka de, no anya ti inaramid kanyak ni Kwarog. Nay, saan pa ay mare? Apay ay Na may saan nak dayjay. Kunana sa nga gaso di inggatang na dito tersinak. Tagayam, 20 laang. Sige. Ibagak day takan ni Intay. Naskan laang, tamang ano adu pa'y tilukon na. Word, mare. Siyak mismo, timangidanon kan ni Intay. Naskan nga isardeng ni Kwarog ti kasta nga aramid na. Intay. Kita ang mandung daw. Kita ang... Ni Kwarog matday ta agkarkaraid di ta paraangan. Nagagati ka anak niya. Kay, nakaragragsak ka ang makakitkita nga agkarkaraid jay ka anaka. Sino ang hindi happy? Iman manutikas na kagagad aka-anakan. Ay, nasaya at tanagagat. Ang amom, adda imbaga kanyak ni Marikwanang. Ay, sige Kwarog. Karaidam amin dagita nagtindag abulong di taro bayan. Inteng,
Dangdanggan na ka, de. Ay aglisi ka man dita banang tabuya ak man ti panagkaraid ni Kwarog. Nagmayat abuyain. Urela agisem-isem ko naman. Ay, amok. Agin gagagat ni Kwarog. Tapno saan mo nga ungkan. Agin gagagat nga ibagbagamit. Kat no ada reklamo ni Marikwana ang kontra kan Kwana. Ay agtal na ka man. Na, Saan nga oras ti pa nagre-reklamo ito? Warag, Huyaw. ay saan ka man nga huyo-huyo dita? Isoblem, di bariyan ni nanam atuyan. Timbag gatang mi iti bagas. Dayamat bariya na kanyak. Ada, witness kan lang nga isoblem. Ay awan ti amok dita ko naklangarudain. Nuawan na mom, apay nga ron nga umadadayo ka ngay. Una, tayo nakapagpasada. Sige, inakaw. Nukas talaon ker aramidan ni Kwarog kada tayo. Datayon di mang tiliw kan Kwana. Ay katun amaray. Nagado tayo. Siya, ni Kabadong kan sika. Iraman mo mutun ni Maribanang. Aywan, isupay gayam. Ala. Padaanan tayo ni Kwarog dita kalsada inton madamdama. No lumabas. Anya ti aramidan nyo kanyak. Tiliwin na ka lang may takas lamanaw kakawitan. Nagadong ti kalukwan nga aramid mo kada kamay, Kwarog. Kwa. Sakbay nga umadaw, dagiti mabiktimam, tiliwan da ka. Ha? Bain, tiliwin tayo. Ay, di tiliwan. Ipulong kayo kinianggal ka. kita ang daytain, day. Tinilaw da ni Kwarog. Tiniliw. Anyat basol di ka anak ka nagsingpait. Naggagitpay. Nakitampay. Oh. Nagagat ko nam. Ang naminsan lang mat ang nagkaraid. Ay mapanak manan iti barangay hall. Makisarita ka dagitin ng tiliw ka ni Kwarog. Rumbang laeng. Kenas ken abagbaga amday ka anakam. Tapno saan na ka nga ibabaid. Angkal, nakitam tinaramid na kanya ka. Amok at tiniliw da ka. Kasano asan mi atiliway. Lukun na kami mitain. Da kami pa'y anataengan ti lukon na kapitan. Agkabaw kami lang arudan, may saan na kami pa'y laan. Ay, di nakiramraman nga kabaw, marituyang. Ay, saan ka pa'y ngagkabaw, Maray? Saan pa'y mata? Oray sakto yan. Di nakiramraman nga gabaw. Sa anak pa nga gabaw. Sige man langan. Ay. Siyak langan tagkabaw ditaw. Duwata amaray. Imbaglakit din, kapitan. Tadakadwak nga kabaw. Kapitan pa'y. Lalakay kan babakit tayon. Hindi ti ka nakakapigpig sana. Lukon na tayo pailaan. Naitangaro tinasakit paray. Ala, waro, dumawat ka, di pa makawan ka na kwa na. Ay, sige man lang ngayon. Handa kayo nga kabaw, abang bakit kan lalakay? Da. Dispinsarin niya o tinararamid ka. Ay, agudong kamat, marituyang. Wan, Maray. Sika nga ay maribanang. Wen, aggigidan tayo nga agudong. Aguray tayo iti pagluganan tayo. Saan ajay tricycle ni Kwaraw? Tamang nulukon na tayo manang. Ikan tayo kuma ni Kwarog iti may sapay agundaway nga agbaliw. Sa bagay, huwag nga agpaiso. Total, nagkidaw matan iti dispensar ka na tayo. Sigay, maminsan pa yagundaway. Nuulitin naman ay, anyangay karamitan taya. Ay katiliwan tayo manin kalpasan na. Idatag tayo kan ni Kapitan, tapno madisiplinaan. Ni Kapitan Inteng! Anyati ko na marikwanang. Namintanlon nga inulit-ulit kung nga imbaga, di mo pala nangag. Ulit man manan, Kuna tumaray manan ni Kapitan. kas kapitan manan. Katuan na, Ay saus, makapakigtot mo't day tangay imbaga maray. makapakigdot asasawom, kat saan ka mo't anakigtaw. Sana kaya nakitaw. Wan, nakigdot ka ayamot. Abdoy maray, ipakita kun kan ka makigtot. Ha! Na, Oh, dayta, nakigtot akaw. Na. Nakitam.
Kas kala nakakita iti alalya, Mare. Urela di makal da kita matam. Makapakigtumo nga minday tayong bagam. Ni Kapitan, ag ngayangay manan kas Kapitan. Ha! Naa, tanya ko mati makapakigtot di taimbaga, Marituyang. Apay adi ka nakatagari itimbagakan ka, abadaw. Kasano ang makatagariya nga kahit nakigtuta. Natumaray day ta kumpare kas kapitan. Nila maumuma. Nakigtot ka. Kahit win may. Di mo nakita nakigtot ka. Apay, masapol pa lang mo makita maya. Katuan na. Basta nakigtuta. Kaya day ta, nadamag ka. Oray siya mo. Itimbaga kanyak ni Marikwanang. Nakigtutak mo. Kung nakasyak di tumaray, isumanay. Day tanga raw kinakakigtutak. Isumay lang ay son. Di na mo pasublatin ay at tumaray akas kapitan. Warag, adalayang man damagat king ka. Anya day tatataba daw. Apay, pudno aya at tumaray man ang kalmaw kas kapitan. Wan ka now. Ha? Ha? Pudnaw? Wan ko naklangaro day. Ay di na mangkikigtutin ko arag. Tigtigtutan kaya may. Sinong batak lang mati sa ludsod mau. Kalabanan nat day ta kumparek. Ha? Tumaray ka mat tataba daw. Wine, siyak mitin ita, tirumbang ag kapitan dito barangay kabildatan. Ha? Eh, Ay, makapakigtot man day tangay bagam tataba daw. ha? Ay, unay mo day ito na pan nakakigtot mo. Warag, Pero miya nakigtutak tataba daw. Ha? Makapakigtot pa ilangaw. Inday, nagwaras gaya man dito barangay tayo ti planum a panagnayangay mun tumanan kas Kapitan. Ay kit nasayaan Uray sa anak ko nga agkampanya. Wen ang nakigtot ka no da Marituyang kan pari badong idinadamag da. Apay makigtot dangay. Ay kat amumatan tinabayagan nga arapaap ni pari badong nga agkapitan dito barangay. Ito maray lagta Kumpurme kada kami, tibutos dagiti tataw. Wen nga raw da. Apay anas kan ang makigtot dagi jay nga agasawa. Bayam lang ang makigtot da. Adun to pa yati pakakigtutan da nga aramidak. Ay, di mo unay kikigtutan ida, indeng. Narigatan. Marikwanang, anya aramidan ni Kapitan. Apay, di mo aya makita nga idadauluan na dagiti tanod na nga aglinis di taigiti kalsada. Tapay nga aramidan na dayta. Ikat isugayam ti Kapitan. Ay, makapakigtot man daytang aramidan na. Naa, amin matlaangan amang kan makitam nga araramidan ni Kapitan kat pakakigtutam. Ay, talaga! Apay, di mo aya kayat amalinisan da iti barangay tayaw. Napakakigtutam, uray pa naglinis ni Kapitan. Ganda tayo amin inton rabay. Kuna Joy, sino nang ibagas yet? Nyanggal ka oh. Uray siya, makipagrundaak. Ay, gay, taman ti kapitan. Saan na mabalin na kayo lang ti agrunda? Agrundaak man. Uy nang kail. Tapnod na kaduami. Naskin nga galibtak tayo amin nga agrunda. wala bibilabak ka ni parinteng. Oray niya tiraramidin na. Apay asan ka, bilay, kat idadaulwan na ti panaglinis dito yung barangay. Makirunrunda pa yun kadagiti tanaw. Dagitalaan. Kahit si Kangay, kunam ngagngayangay ka kas Kapitan. Ngam awan mararamidam dito yung barangay taya. Aguray ka lain to yan. Makigtot kantaw. Sige man, no talaga ka maalaang. Mare, saanan ang matataon ni Inteng di tabalay? Apay, Maray. Ay, nagado a proyekto ngas asikaswan na. Ay, wan, Maray, puno da ita. Kano agsasaron no ti pirpirmaan na apapapelis di ta barangay hall. Ay, nagado titultulungan na. Kawan siyempre, isaw ti Kapitan. Ne, Mare,
Asino jay magna ititang nga ti kalsada? Nabartak mat alakay. Wen nga rod, ay, nabarta kiti kasta unay. Nay, matumban sa matan. Ay, sos! Ay, natumban nga Ay, paisaw! arayatan nyo dyan nabartak alakay. Arayatan nyo. Sino di nabarta ka natumbay di nga ti kalsada? Nunita ba daw? Ay, unay mo't dayta akong pare kon aya. Mangrugi man ang kail. Ikan na ka man iti sakit ti ulaw. Kanayon lang aron nga agsakit ti ulo kung tawang ko kwartak. Nayunan na pa'y. Ay, san ka pa'y anabigbig badong? Si kagayam jay nabarta. Naparte ka kaya, mate. Kanuray ka lang natumba di tatang nga ti kalsada. Anya, natumba nga. Sana ka natumba. Na, ay saus, di mo na motor aramidem no kasta mabartag ka. Anya, saan? Amok mo't at inararamid ka. Inaksuruan. Tanya kumangay ti amom ngay naramid mau. Napan ko binagbagaan, nagiti mamartek alalakay. Nga isardeng dan, ti panagbarbartek da. Tawan tinasayat nga itid na, ti panagin inom, iti harak, tuyang. Kay tapay ngay asikamot ng tinabartag. Anya, siya kaya. Oo, imposible na ganawa ka. Aguray man, talagi pa. Noon niya tinapasama. Anya, malagip maun. Malagip kaon. Idi sumungsungad ak amapan ida bagbagaan asaanin nga ginaw. Inayabandak mo tayo. Makitam day ta. Napana mo nagsyat iti na minsan. Hanggang pinamindwada mo nga pinagsyatan. Amo kon tituloy na badong. Naginom ka anaginom, agengkat na bartak ka. Ay, win Kastan sa tinapasamak, tuya. Why? Kasta nga agpaisaw tinapasamak. Ha? Kasano nga agbalin ka, kapitan? No ultimo awis dagiti mamartag, ka di mo mapagkadkadaan. Sakti mapan makisarita kadagiti mamartag. Taanya tiga po, amapan mo kasarita ida. Tapno sumardeng da nga ginom. Oh, Saan to pa'y anapasardeng ni pari badong? Si kantukit din. da sa balak kapitanak. Ken agbalinak tumanin a kapitan. Oh, Ay kitaan ta, numatak daram day ta asaom. apay adyak matakdiran. Kapitan, nasken a matakdiran na ti sa una. Agiinom kayo manay. Kapitan! Adyak ka, Mat. Agsat ka! Ay, agsyak ka nga paiso, kapitan. Imbis ang mapan trabaho para iti pamilya yaw. Day takit shot yan aramida nyo. Agsakit day, kapitan. Mas to pa. Itago ko nga dita. Ay, sanak nga ginom. Ay, naimas deto'y pulutan, may kapitan. Ramanam kadiye. Daata pilitin dak. Diyak nga ron kaya ti aginom, nay. Oh, arak mo, kapitan. Inumamon. Ay, isardeng yun, ti panagin inom yaw, ta makaungot akon. Ay, sos, nagbuwan ni kasmat ni kapitanan. Makaungot samot kang peso. Makaungot ka talaga, nay. Ya, gawin tayo karutan. Makaungot ni kapitan. Delikado no agungat day ta. Kapitan. Bala, masapul nga tulnog kaya. Baka talagang kiniangkal ka o kagawan. Tapay, apay abilib ka kankwana. Kat nung napasarding na dagiti agiinom iti arak. Ay, naglaingan ni kapitan no kasta. Kano inaldaw dagita nga agiinom. Nagkarida kiniangkal ka wasandan nga ginaom. Ay, nasayat mat nga men. No nabartat dagitan. Conforme ti kurso na daon na. Agkikil dapay. Binalagan idan ni Uncle Kao. Rumbang lang. May samot dagita sakit ti ulo dito barangay. Makmaksayanin dagiti sakit ti ulo dito'y barangay tayaw. Rumbang lang ang maikatdan Tauray siyak. Diyak kayat ngagsakit ti ulo. Naginlalaig day ta, kapitan. Anya nga ginlalaing ako nam, ka nabagbagaan na dagiti mamartag asaanan nga ginaw. Kahit si Marding da. Wan, napandan kadagiti trabaho da.
Dagiti met da duma, tinulungan da dagiti asawa da. Aha, jak lapat chay. Na, apay asaan ka mamatay? Basta jak mamatay. Mamati ka kaday ba daw, taa daw tinakakita iti day tangay naramid ni Kapitan. Nuyaw awatan da ka iti arak, agin mamadi ka pa'y laing aya. Na, makitam day ta panunot mau. Naima sa pulutan, dimki di kayatan. May sapay day ta. No pulutan ti pagsasaritaan. Naghalisto ka? Ayan na nga ay day bagbagam nga agbalin ka na sayat nga ihemplaw dito barangay tayaw. Tapno si kanto ti botos dagiti tattaaw kas Kapitan ah. Bakit aguray ka? Urayan, ti panagbalin ko na sayat nga ihimplaw. Kain, linis tayong matalinis dito yung barangay. Inaldaw matay. Saan ka kadi naragsak nga aglinlinis dito'y barangay? Awanin oras wama pa nagharang. Ay, no da napintas abalas ang ama kakita iti da ito'y barangay tayaw, analinis. Saan kan ama sapul nga agaram ko raw? Apayan ako naman dahil ta. Gaputa biro ka na ka! Ay, wanan niya. Wala, panunutan da no asino ti chip ta daw. Ay, siyak dahil ta ang gail. Nataraki ka na alibdatops! Ay, siyak manan dahil ta. Na, iso di ka nagreklamo. Na para pagsayaatan tayo amin da ito'y nga araramidin tayo, di ba? Apay ngay ni tata ba daw? Ha? Apay aya? Apay, di mo nakita. Ay, wunan niya. Anya nga tar aramidin na iji-igid ti kalsada. Kita ang mau. Agibal-bal lang iti basura. Dahil siyaw. Ha? Impuruwak ng tido asupot ng igam na basura. Ay unay mo't daytan a people. Imbag kumamit no tumulong aglinis. Kat saan mo't? Buwan nga raw. Isupay ti agiwara. Multaam. Anya? Pagmultaak nga uray kumpare? Uray kumparing. Multaam tapno agnakan. Nakiktuta to yan. Na, apay ang nakigtot ka? Ayun na yan. Hapay pagmultain dak na ita, Kapitan. Apay, di mo nabasa ya. Nagibasura ka kanaw di taigid ti kalsada. Kay, basol na ita. Nabaybayagan abawal tagibulang iti basura dito'y barangay tayaw. Apay ngay naramid mo pailaan nga. Tapno dalinisan na kita barangay opisyal Quintanaw. Gapoy ti day tarasun mau, agmultakan adi na oras. Ay, sana mabalin na ita. Pangalangay di pagmulta. Ay nagaramid ka gayam iti bawal. Oh, agmulta ka talaga. Ayawanan ba daw, kano ka nga garamid iti nasayat nga ihimplaw dito'y barangay tayaw. Ay, dahil tangarod mo ti pampanunutak. Diyak lamarugrug yan ay. Ayan na, Uncle Mau, kwarag. Nandita ako na. Agsarita kami man. Nay, makaungat kamay. Danuga mo sa amin ito ni Uncle Kao. Ay, saan nga agkamkamali dahil tang Uncle Mau? Tatalagang aglaban kami. Ay, umunag ta paray. Adak dito'y. Pasok ka raw. Nasaya may tanda ka dito'y paray. Imayak, takayat kaw, nga aglaban ta. Naa. Ay, dakit mo asawan. Labanan ako. Adinanog ta. Oh, saan ba ya? Apay ngagdinanog tangay. Pagmultaan na kiday. Naa. Among mga awang kwarta. Linabsing mo nga ron ti paglitigan ti barangay. Oh, Nagibalangak lang mo titi basura. Agasong ngay. 1.5 adagosan, ti bayada. hey, first offense la dayta. No aramidem tumanan di dakdakkel to ti multam. Ay, makaungat ka talagan, pare. Naa. Ang dinanugan. Kawanan ti kumpare. Ay, no. Dakas ta dakalaban na. Ay, mabalain. Anya, dakis ngay pagbagamay. Ay, agtugaw ka ta agkalma ka man. Saan na maalat ti dinanugan daytoy? Ang dinanugan. Ay, naa. Ay, aguray man ta agpatimplak iti kapim kan ni Kwaro. Ta agkapita. Ha? Ay, dalibre ka pinito barangay hulaya, pare. Una! Ay, uray pa inal daw ka nga umay agkapay. Saan ang maibos? Ay, gitwin na. Ang kasanungay, di pa naglaban ta. Ay, inton umay nga eleksyonan. Isuti, panaglaban tan. Ay, saan ako na lumaban, pare? Ah, Basta palubusan na klaing o may makikapit ito barangay hall, solbakon. ay na! Ay, no mga bakak tumananakin. Uray, every minutes nga umay ka dito'y ang makikapi iti adu-adu akapi. Sanan alumaban ni Badungkaw kas Kapitan Maray.
Nagpigsamutan ti panang ibaga maray. Anya ti panakunkunom kanyak tulang. Ay kat pinigsa, atap numangag mo anasayat. Awan diferensya ti lapayag ko, maray. Ah, aya. Ay kat nasaya at ano saanen ang lumaban ni Badong Mau. Won, maray, nasaysaya at latakanaw no ni Kapitan Intayin tagbalin a kapitan. Uray ag nanayo na. Ni Kapitan Inteng. Anya ti katkatawaan yung agulitag. Ay, apay nangag mo. Ay katwan uray adak ijay kusina. Mangag kulat ti panagkatawa yaw. Ni Uncle Man, Ah. naragsak tunggal makit-kita na. Ay, bay, anak kabilat na ka din nga katawa. Anda nga min pagtungtungtungan mi kanikwarog makaparagsak. Anya day ta pagtungtungtungan yaw. Ay, saan mi mabalin nga ibagakan kantay? Ah, Basta urahin naktulatan nga agawid inton matamtama. na, Naimas to tisidain tayo. Sa dino ti papanam, kwarog, Mapanak ije kasaran. nagsapakan amapan. Madamdamapay mo ti panagrugi je kasar. Kunamot ni Uncle ko mapanakitan. Ah, si kagayam ti imbaon ni Kapitan. Agdakan no ngamin maibaga dagiti tatnaaw. No iso ti mapan, iso asaklat takanaw. Ay na, ay uray siyak. Jakto pa'y mapan, tadanto manin maibaga dagiti tattao. Ngam, asino ngay nga tati maibaon kao. Sayang, no saan ka makapandita kasaran, maray. Masadutak. Kaano nagadayaw? Nagadudita at tricycle na pagluganan. Nilaangan badong ko timapan, maray. Ay, isaw, timapan. Kaano na panan? Ay, iso di magmag na. Ay sos, tataulan mo tandagiti nagdadakkel nga asaw. Na, ayun. Apay ngamin, adita balay nga ado titaraken na nga asaw tinagnaan na. Nay, timarayan ni badong ko maray. Na, nagpartak gayam ato maray. Sige badong, partakam ti tumaray. Taray! Na, imuli ni Jupon ti papaya. Ay, imposible ang makamatan pa'y dagiti asaw. Badong, bumaba ka ditang na. Ay, yak baka baba. Apay asaan ka makababa? Nagababalaang mo na ito imulyam apapaya. Anya nagababa. Nagngato ko ng kidiya. Ay bumabakan tamang ruging day kasaran apapanam. Sana nga ron ang makababa. Ay di mo manipilit ti kaya mau. Mangibabain ka badong. Talyawon na kan dagiti amin alumabas dito kalsada. Ay, ang nervyosa ka bumaba. Mala, sukdalang ka rodal no di mo kaya ti bumaba. Sukdaling nga. Apay bunga ti papaya. Naa, Apay, anya taranta ni Marituyang dito'y balay. problema na ni badong na. Ay na, kanayon na problema ni Pare Badong. Saan kano ang makababa ni badong na ditapuon ti papaya? Ha! Puun lang ti papaya. Saanin ang makababa? Ay. Saan mo akatawaan, Inteng? Ingkakit di tulungan. Hey, dahito tinakas kahit bawa ni Kwarog ang maibaon-baon nga. Kat sa balimot ngamin tinang ibaunam, ijay mat kasaran. Mala, kapilitan na siya timang tulog ko ni Pare Badong. Nakakapit kami lata di tapo ti papayan, Paray. Ay, katwa na paray. Tapos sana ka matinag. Ay, bumabakan. Mabuti na ka bumaba paray. Maray, di naman kaya ti bumaba. un nga road kapitan, madanagan akaun. Na, apay mo't madanagan ka. Siyempre, nang ruging de kasaran apapanan na. Na, kasanutan ay pababaan ni Pare Badaw. Sukdalok ko mga road, ngam di na magkaya. Tamangan ka no manabtuaw. Ayan nga, dagiti dadakal nga aso. Iso nga road ti kabuteng na. Iso nga imuli di ta papaya. Ay, isumanan ti pang buteng taa, tapno bumaba. Ah,
Na, Ay naglaing ka na nagpanunot, Kapitan. Nagpartak abim maban ni Badong at timarayan di tabalaymay. sabi ko sa'yo eh. Sige, Badong! Partak ang pait ti tumaray! Dagiti nagdadakkel nga asaw! Sige. Kamatin yun ni Pare Badong. Nasulbar adagos ti parikot ni Marituyang. Nakaawi din ni Pare Badong, iji balay da. Mas daawak nga rod. Nagtakrot ni pari Badong abong mabai siya imulyan na. Kasday na day jay akong pare. Kahit kasanupay amakapan ijay kasaran ngay katnay maluman. Di mon problema anday ta. Ti panunutam. Jay yawid ni Kwarog asidaan tayo. Aywan anya. Ayan ngayon ni Kwarog. Ha! Wan nga agpaiso. Kat, nakapanmutlaan ni Badong mo di kasaran, Maray. Kasano ang makapan, nakita mo't akin amat dagiti nagdadakkel nga asaw. Ayunan niya. Mabutungan arumor di tabalaymay. Ay, basol dagi jay nga asaw. Siya lako man tinapandita kasaran. Kano si ka kumangaro ti ibaon ka? Ay, kastaya. Apaya di mo imbaga adagaws. Awanan amaray, nalpasan di kasar. Ay namaray, saan ka amadanagan? Taado pa'y ti kasar ang mapasamak dito barangay tayo. Si Kanton ti mapan para kanya. Iwan mo na dagiti inalam asidaan tayo, Kwarog. Unang gail. Mo talaga ah. Tanagururay ka. Aw. Ito, iti kanawan ako ka. Naglain ka. Kamu pa talaga ti favorite ko. Kinaawatan ka, bukas na. Kain, dahil ito'y pa'y tinyahawid ka. Ha? Ay da. Aw, ulo tinwang day tao. Ay, sus. Ay da. Unay day ta asaranan. Kasla po untinyog. Ay, nasiglat ka. Ay, badang dungaw. Umay mo alay na gito inyawid ni Kwarog ta ilutom. Way, kumayan! Makita, nagalisto ni Antim. Kukumaray, nagmayat gayam no adamapan makikasar akabagyam. Oh, Marituyang, denggam di istoryaan ni Maribanang. Talaga mo't ngagdengdenga, maray. Sige Maribanang, ituloy mo ti ag istorya. Ay mabsog ka talaga. Tanagadutiin yawid ni Kwarog. Sige Maray, ituloy mo. Ay hustaon, paapalan na kami lang kin ni Marikwanang. Papaapalan kayo aya. Agis istorya lang mait. Indon addan to sumaruno akasaran Marituyang. Ammom ton ti aramidam. Won, siyaktong timapan. Anya jay bilin ko kin ka Maray. Yalaan ka iti sida maray. Ayos. Ay, addan tungtungan nyo akasta. Jakan mo na ita Waraw, kaano di sumaruno akasar dito'y barangay tayaw? Inton bigatain. Sa dino nga minang, Di tadaya. Di talayang masungad. ay, nasaya at magtasaan akong amabanog amagna. Nagasidaglaang. Masapa ka amapan. Talaga amasapaak. Siya, nasipnget pa ilaang, mapanakaw. Anya? Nagsapa kamit unayain. Ay, nasken ang masapa. Sa anak ngamin anakapan, idiad na nagkasar di ta abagatan. Ryan kalangin na sumangpay, tuya. May mayat ko manudwata. Taad ano ti mayawid ta. Mabuti nga kadagiti nagdadakkel nga asaw. Kamatindak tumanay. Ay, dito'y kangarudan balay nga aguray Ay katuwan na. Diyak kayatin, ti umulay, di tapuon ti papaya. Ala, inangarudan. Mangyawid kay tado asiday na. Wan, danag mun aya. Dapat ka din ni Kwarog ije kasaran. Ketwan, itay pa'y agsapa anapan. Ay, adun to man ang tiyawid di ka anak ka. Anggam, saan nga taan nakababayin kadagiti tao?
Anya ko mati ka babain ijan ay. Ibagada, asaan kang agpaiso ang mapmapan. Ngam ibabaon mo met ni Kwarog. Kaanakak nga rod. Kan nagadupay tiyawid na. Ado tayo mo't amangan. Oh, Ay mano tayo laang met. Siyak, ni Kwarog, kan sika. Talo tayo laang met. anya talaw. Siyak, kan siyak tumanan. Oh, Na. kan sika, kan ni kwarog. Agasam na nagado tayo. Talaga ano sa baka ngayon may dito yung kasaran, ana na to yan. Kunak tumot kan ka masapak nga umay. Napunon dito sa akong ikimaw. Kag alangan na jak punwa. Jack, awan pa'y karga dito hambak nga igam ka. Ay kat basol ko pa no awan pa'y lat kargana. Tukwag mo tin na dito nakabilag ako ka. Ay sos, nakita ng Jerry's reserva. Ha? Mas ka natarayin ka. Nakalaan na. Ano ba? Ay sos, nagdarayan ni Kwarog. Ay, Kwarog! Sakti nakauna din ah. Anya, sikati mo na. Hindi gamako na. Kahit inigamak bitan. Ay, isa na mabalain. Sakti aking kukwa. Sakti mo na dito. Iswa sakti mangyaway. Agapatan no kasta, Kwarog. Ay, dak ibatan dito ako ka. Ay, dakmat ibatan. Uray itarong na. Dak ibatan dito tayo. Oray iba pulis na. Dak ibatan. Ay. Ay naintay. Agap apa ka no damarito yang kan Kwarog iday kasaran. Ay, sungaro ti di manon kanyak adamag dayta. Kat, sika met tinang ibaon ka ni Kwarog iday kasaran. Sika ti mapan mang solbar. Apay ngamin anas kan nga aga padamari tuyang kan kuaraw. Ay, jak amo ah. Imbis nga urayak lang ti yawid ni kwarog. Mabanugak pa ya mapan iji kasaran. Ay, aramidam ti rumbang inteng. Saan ama solbar day ta aparikot no saan ka amapan. Ay, ibatan nyo dayta ako kot! Sakti mo na, Kapitan. Siyak ka dayang kay. Ay, ibatan nyo dayta ko na makaungitak de. Ibatan, dibatan. Ay, kwarog. Ah, Ibatan mo tin dayta ko kot. yung kalmay. Para kumakan ka dito ako ka. Daytoy lang ti pag-apaan nyo. Ay, Ay na, Kapitan, nagadaw tiyawida. Ni Marikwanang, ni Badong. At umatiyawidak. Yang kalkaw. Yang tikabanang. ay awanan ti agyawid-awid. Nukas tamit lang. Kasanungay ni Badong kau, Kapitan, nudak iyawidan, buraun nakmag. Uray mo't yang kalkaw. Na, Kusilapan naktaw no awan mayawid ka. Matamaw. Agkuskusilapin aw. Aw. Agkuskusilap ka, ay, Kapitan. saan? Ay, uray din nakyawidan. Jak agungit. Iswa si Kamari si kalaang timang yawid para kani pari badong. Ay, kunakon kay sakti pangabakan ni Kapitan. Apay nga yang kay. Kasanukan nga eh. Yawidan nakmut, hindi napalabas. Kuston. Saan ka na makiapa? Anya, di ka na yun kung ipalagay. Dakis ti makiap-apa. Nang runa now, Nung nataengan ngam itisi ka. amo mo gayam. Na, Kunak mo nalipat. Tabot. Baka matagluto ato yan. Mabisina ka. ay, agururay ka kaday. Iranrantam sa amo't abisinan na. Anya nga iranranta, nagkulbot dito inyawid ko asidaun ta. Mabalinday tan. Ay, saan pa'y? Kan naguray ka. Saan mo pa'y nga isagana day tadakkel ang malukong mo? Tamapan ko pa'y padigwan na Kapitan. Anya, padigwan pa lang mit na kita tataw. Tutun jay iyawid gayam ni Kwaraw, inpayawid nan kanya. Kababain kin ni Kapitan. Rumbang lang ang mabay na. Tanikwaraw, di kanayon na nga ibaw na mapan makikasal. Sana bilinan ni Kwaraw ang mangyaway para kinkwana. Dilagbain mo ta Kapitan. Ay, bakit kita po raw? Unang kay. Makikita dito nagdakkel amalo kong ngay gamaw. Impadi ko king kanina na to yung asidam. Uray saan ka anak kayawid? Adalat tabot si Daug. Iswa na ragsak kalatang kay. Ay, Badag! Woohoo! Oh, Wee! apay aya. Ay, adan si Daug tayo. Impadi ko ni Marituyang. Ay, nagsaya atin ni Marituyan. Tapinadigwan na ka?
Sikan ati kapitan. Angkal, at damanin nagkasar inton bigat. Ah, Day, inaldaw nga da kasaran dito'y barangay tayo Mapana ka di manan nangkay. ni man ang timbat ti mapan. Day, apay asyak Ingka agsalamat na kunak man no kayat mo mat nga iyawidan ka. Sa aday, tadamang kusilapin ka. Kababain, madiday ta awid-awid.